Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta kanatong tanan? Sa ngalan sa pagtulun-an sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang tulumanon nga naguluhan ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, nagapanghinaot nga kamo karon nga mga suking tigpaminaw nakapagpahiluna na sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan para patilinghugan kining mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa mga kaigsuonan, mabati na kini sa 33 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mga kaigsuonan, pinagis effort sa mga kaigsuonan ug mga chapter president nga nagaabaga sa mga radio station para maiwali ang kamatuoran dinidapit sa pagtulunan sa PBCM. Busa ang among mga pagpangamusta na lang sa tanan karon nga nagapaminaw nining takna sa inyong pagsunod. Kalakip na kamo o kamo na ni ana ang among mga gitimbaya. Ato usab nga gipasalamatan o gikumusta ang mga kaigsuonan nga niya sulod sa PBCM compound, labi na sa mga chapter president nga nagasuporta sa ato ang programa sa radio station. O aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon Brother Dibs Risaban, ang umusta kaninyong tanan mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanglista. Kumusta ug may pagpatalingog nausab kaninyo mga kaigsuonan, nausab kaninyong lagad sa kanginan Brother Marcial De Leon, makikauban nausab kaninyo nining tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon, magpaila pa ang kauban pang ministro o ebanglista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo makiguban ebanglista Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton og kinasing-kasing usab nga mga pagpanimbaya, pagpasalamat usab sa tanan nga mga sponsors nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Brother ni. Nining higayon na mga minahal nga tigpabinaw, dili nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM ug maoy kasaligan o sinaligan o kasaligan nga maoy nagdumala sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang ang iyang gitahasan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. O atong gipahinumduman ang tanan nga mga kaigsuonan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga ato kining gihimo katulo sa usa ka tuig, gitawag nato kini og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Ato usab nga gipahinumduman ang mga kaigsuonan nga padayon ang atong paglikom para sa palas contribution para sa atong palas reconstruction. Kumusta sa atong mga tigpaminawan nga nagasunod sa atong programa dinhi ning maong sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan matag adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlang Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube o gingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato sab nga gikumusta ang mga tigpaminawan ug mga kaigsuonan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXQD Dipolog Radyo Ronda matag adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Live yapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Gikumusta usab nato ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag adlang Sabado sa inyong pagpatalingog duha ka hugna mga kaigsuonan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon og ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa nag-sponsor mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luog, Villanueva, Misamis Oriental. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsuonan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio, Ronda FM Teleradyo matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live yapon kini sa Facebook mga kaigsuonan.
Kumusta sa mga tigpaminawa nato dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan og tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kautuhon ug mabati kini sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagnas kahaponon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Atong gikumusta usab ang mga tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Tandag City. Ang atong programa mabati ninyo matag adlaw Sabado kita sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong sibihan sa DXBP Shore FM. Ala una ngadto sa alas 2 ang tagnas kapunon din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM nga mga diehard ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado ug sa iyang mga opisyalis. Ato sab nga gikumusta og gitimbaya ang mga tigpaminawan nato dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental. Diin mabati ang atong programa nining sibihan sa Partner Radio FM. Matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa kagabion. Diyan gitagaan kini kinabuhi sa nag-effort ang chapter president Brother Felipe Manlod og sa iyang vice chapter president Brother Harley Luod. Ug ato pong gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America brethren, silang Sister Tise Ikulihat ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ato pong gipangumusta ang ato mga kaigsunan gihapon nga naa dinhi sa United States of America ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ang ato pong igsuon ato pong gipangumusta dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo in Sabang? Ug usab ang atong igsuon atong gipangumusta si Brother Rene Bong Moncado Pirikiti, PBCM Evangelist. Kumusta kanimo Brad Bong? Ug usab ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion? Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie, makita ninyo sa screen. Mao kini 0917-811-8882. Ug ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Makita ninyo mga kaigsunan kung nagalantaw ka mo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Approve na kini ni Reverend Charlie. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, makita gyapon ninyo mga kaigsunan kung nagalantaw ka mo sa atong video. So kuha na kamo og copies ni ini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay, Bradon? Okay, mga higalag, mga kaigsunan sa gipayag sa kaubang ministro sa pagpakita sa mga basahon. So kuha na kamo ni anda kay importante kana nga atong mabasa ang mga unod ni ana nga mga ebanghelyo sa magtutudlo. Og dugang usab sa pagpahibalo mga kaigsunan nga kinikanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia wala na gi-recognize as official evangelist. Kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President and Chief Minister nga mao ang kasaligan nga nagdumala sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. Ug ato lang pong ipahibalo nga kining iyang mga pagtagaw-taw dinhi sa iyang programa nga gi-challenge ta niya perminti wata lang kay maabot rang panahon nga tagaan na magbalik pagtagad ang imong mga pagpangatake labi na sa Chief Minister. O karon mga higalag mga kaigsunan ang tupiko nga atong paghisgutan ini karon nga inyong pagpatalinghog nining tagna sa inyong pagsunod. Mao kini ang tema nga atong paghisgutan. Ang tagna sa Pinadayag City 1-3 nga maugyoy katumanan ni ana nga ania sa ministro sa PBCM. Iman ana to ang maong tema nga dunay tagna sa Pinadayag City 1-3 nga ang katumanan niya na niagyod sa mga ministro sa PBCM. Ngano nga kini nga tema mo among na dala dinhi sa kahanginan tungod kay dunay pagtulun-an karon nga mibiya sa PBCM ug nagpadayon sa paggamit niining tagna sa Pinadayag City 1-3 niya ilang gipahaom nga didto na kanila natuman unya ang maong pagtulun-an mao kining gitawag PEDM. Then ang nagtukod niini mao si Hermogenes Macarayo nga nilugar nga presidente o founder
Gawas nga presidente ug founder chief minister pa siya dinhi nining maong pagtulunan. Kauban niya si Mr. Danilo Nacua. Apan sa dili pa nato hisgutan og atong isaysay ang katumanan sa tagna nga giangkon o gi-claim namo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa chief minister nga mao si Reverend Charlie. Brad Deber, ato sang i-display ang mga pangalan sa mga nangutana o kumusta di ay sa mga nangutana nagpadangat sa inyong mga pangutana diri kanamo. Okay, atong pagabasahon Bradon, atong i-display sa screen, mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi atong mabasa si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Manolo Fortich, Bukidnon. Ang ikatulo, Familia Cubias. Okay, so atong isunod dayon ang aton nang gitubag nga nangutana Brad Deber nga mao si Swingli Kadusali. Okay, atong pagabasahon, punto lang niya nga pangutana nga atong pagabasahon dinhi Bradon. Kini si Swingli Kadusali usa ka PBMM ani siya nga membro og dinhi siya sa Dumaguete Negros Oriental. Okay. So atong pagabasahon niyang pangutana Bradon, matud pa niya dinhi, punto lang kining dapit sa ubos, matud pa niya dinhi, unsay prueba bro nga ang tao natimbrihan na sa balaang espiritu. Okay. Alang ka di mo higala nga Swingli Kadusali, padayon na mo kini ang paghatag o katinaawan sa imong gi-comments or pangutana nga unsay prueba bro nga ang mga tao natimbrihan na sa balaang espiritu. Karon Brad Hernan, atong susihon sa Biblia kung sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia. Sumala sa nakasulat sa Biblia Bradon sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Mao kini pinaagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, labi na kanimo higala nga Swingli Kadusali kung sa unsang puriba o unsay puriba namo nga ang tao natimbrihan na sa balaang espiritu. Ang gibasa sa kaubang ministro Brother Hernan PP mao ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Nga matod pa pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Dunay matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Og sa dihang kining matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas og tuuhan og dawaton kini, diha na dayon madawat ang timbre nga kung unsa ang timbre mao kining gisaad nga mao ang Espiritu Santo. So dali lang di ay nga mailan ang prueba mahitungod sa tao nga natimbrihan sa espiritu o balaang espiritu, higalang Swingli Kadusali, mao ang pagdawat o pagtuo sa gisgutan nga matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas. Karon susiyo nato Brad Marcial sa Biblia unsa bang matanga sa matuod nga pulong sa maayong balita nga sa dihang tuuhan kini sa tao kining maayong balita nga balita para sa pagluwas nga kung dawaton og tuuhan sa mga tao matimbrihan sa Espiritu Santo o kinsa ang gihimong kasangkapan niini nga mooy mo pahibalo sa maayong balita para sa pagluwas sa dihang tuuhan matimbrihan ang mga nanagpanuo sa gisaad nga Espiritu Santo. Well, lain kita ang katumanan ani Bradon nga mga real nga mga sinugot sa ni Master. Dili katong PDM. Kato hingkoy kaliwa naman sila sa PBCM muna nga kita gyud ang real nga katumanan ani nga gisugo ni Master. So asa ang prueba nimo Brad Marcial nga kita mo'y mulugar nga katumanan niining maayong balita pinagis pagluwas nga sa diyang tuuhan kini og dawaton matimbrihan nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Yeah, Bradon ang akong pagabasahon dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 mo kini ang nakapahayag sa Biblia. Ug kanila gipadayag nga dili silang kagalingon, kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikan pahibalo na kaninyo. Pinagi sa mga tao nga nagawalis sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi ikan sa langit, mga butang na nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa kita ang himong kasangkapan ini mga katamanan Bradon nga nagwalis maayong balita may tungod sa Espiritu Santo mga Bradon. Matinaw mga higalag mga kaigsunan mo na nga ang termino nga among pagagamiton isip kami ang katumanan niini nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa walay ko kaulaw kami nga mga katawhan sa PBCM ang mga ministro mo'y katumanan kay niya man kanamo ang ilhanan
sa buluhaton sa pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Original. Muna nga kung dunay mo gamit pud niini nga termino nga sa walay ko kaulaw mo'y katumanan pero dili na sa PBCM adto na sa laing pundok sama sa ginabuhat yapon sa PDM nila ni Macarayo ug ni Danilo Nacua nga sila kuno ang katumanan walay ko kaulaw nga mogamit sa unang Pedro 1:12 mga tao nga nagawali sa maayong balita usa ka na kamatang sa pagpangawat. Kay ang original nga mogamit nini nga termino alang sa mga katawhan nga dili mutuo nga kini diay mga katawhan nga gihimong kasangkapan sa Dios nga gitagna sa unang Pedro 1:12 ang ilang buluhaton magwalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo natuman man sa mga ministro sa PBCM. So mao na nga among i-claim kami mo'y katumanan niini. So sa pagi nga matimbriyado mapatikan ang mga tao mudawat og mutuo sa mga pulong sa maayong balita kung unsang maayong balita nga dawaton sa tao maayong balita pinagi sa Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan. O gangang mahibaluan nga kining pagpatik sa Espiritu Santo nga ang pagpatik mao ang pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nagsugod kini 1967 pa. Kay 1967 man natukod ang pagtulunan sa PBC Brad Hernan, Brad Dever, Brad Marshall. So anang mga tuiga, wala pa si Brad Ronnie Matao kay 1970 man kita. O bisan pa kining presidente o founder sa PDM nga mo si Macarayo pa pod kini Matao kay magulang man kita pangidaron ni ining tawhan na kanhi man ni kaoban nato nga ministro sa pagtulunan sa PBCM nya ni biya man lagi. Wa pa ni nahimong ministro, wa pa pod ni Matao. Naana ang pagpamatik sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Di ng mga pioneering ni ana sa unang panahon, napato silang Sulficio Wargis, silang Reverend. Yan ang mga panahon na kay pagka 1917 na naman si Reverend o gitagaan naman si Reverend o posisyon isip gipahiluna na nga mahimong pangulo sa mga magoli kay gipasuluban og sutana nya gipakupot og Biblia 1970. So mao na niya nang mga panahon na nagsugod na. Gani bisan pa kining presidente o founder nga kanhi ministro sa PBC nga si Macarayo, iyang gipamatud-an gayod nga ang pagpamatik o pagpanimbre nga mao na ang pagwalis mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nagsugod 1967 pa. Original diha sa PBCM, dili kay diha sa PDM na nagsugod. Layo bag-o ra maning PDM. Natukod di December 29, 2023 nya narehistro sa gobyerno nining tuiga man lang sa 2024 sa Marso 6. Sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa ato nga pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. Marso 6. Oo. Nya ilang i-claim nga diha kuno sila katumanan unsaon pag-ingon na katumanan nga mismo kining presidente nagpamatuod nga 1967 pa nagsugod na ang pagpanimbre. Atong paminawon gani Brad Dever, Brad Hernan o Brad Marshall ang tingog sa presidente o founder o chief minister sa PDM nga mao si Macarayo. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na rehistro tuig 1971 ang atong giwali mao na ang Espiritu Santo. Mao na ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister. Ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Matidaw kayo mga higalag magigsunan atong nabati ang pagkonfirmar sa presidente o founder sa PDM nga si Macarayo nga nagsugod ang pagpamatig o pagpanimbre sa tuig 1967 o 1967. Din ang nagahimo sa pagpamatig o sa pagpanimbre nga ang pagpatik mao ang pagwalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. So mao ko na ang tinuod nga atong nasayran o gikumpirman pod ni Macarayo. Gani
Ang mga ministro sa PBCM, mga higalag mga kaigsunan, higala nga singli kadusalik, maugid niya ang mo pamatuod bahin sa kaluwasan. Kaya kanang mayong balita, mahitungod sa pagluwas nga balita, mauman pinagi sa Espiritu Santo, mga ministro gid sa PBCM mo pamatuod niya na. Og bahin po sa timbre sa Espiritu Santo. Kay doon na lagi moabotay nga dakong kasakitan. Sa dili pa maabot ang dakong katalagman o kasakitan, doon nagi pagpanimbre nga diin ang nagahimo sa pagpanimbre ang katumanan nga mga tao mao ang mga ministro sa PBCM kay sila mo pahibalo bahin sa kaluwasan 1967 nagsugod. Gani gipamatud ang Japon ni Makarayo Brad Dever, Brad Hernan ug Brad Marcial. Higala nga singli kadusalik nga diha gid sa PBCM ang mga tao paminaw tungod kay ang mga ministro sa PBCM mao gimo pamatud bahin sa kaluwasan. Atong paminawan dugang ang tingog ni Makarayo. Tinaw, busa sa atong nabasa sa Biblia, walay ko kaulaw. Muna nga kitay katumanan, Brad Jezreel, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, walay ko kaulaw. Ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo nasa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga moabot ang dakong kasakitan. Pero kayo atong nabatian ng pahayag ni Makarayo, muna atong i-question kay inyo manggibalhin na ang pamaagi sa pagpahibalos kalawasan na naman sa PDM, pero sa una mangugat magiga nga ang magpahibalos kalawasan mahitungod sa timbre mao man ang mga ministro sa PBCM pangutana. Makarayo, niadtong nagsulti kanini, nagsulti ka ba niadto sa tinuod o namutbot ka? Kaya nganong karong panahon na naman gidala nimo ang mahitungod sa kaluwasan diha naman sa PDM samtang sa mga nangagi nga nagbarog ka pa sa PBCM dinhi man nimo dad-on og ipatuo sa mga tao nga ang nagapamatuod mahitungod sa kaluwasan og nagapanimbre sa Espiritu Santo diha naman natuman sa mga ministro sa PBCM. Munay angay nga timbang-timbangon sa mga nagsupport og nagpasakop sa PDM nga ang tinuod nga nagahimo sa pagpanimbre, maulamang ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM o dili sa PDM. Di ba pwede nga ipadayon nga dili na maong angalan sa pagtulunan kay si Master wa man magtukod o katawhan nga duhay pangalan, PBCM o PDM. Hinoon si Master nagpropesya nga diha sa PBCM dunay mo gawas unya magdala si angalan ug matud pa ni Master kaugdahan na siyawa. Mabitaw nga nag-ingon mi nga kining PDM kawatan sa doktrina kay wa man kagulingong doktrina. Ang doktrina sa PBCM, mo ilang i-apply sa PDM. Kung pagkaon pa ng doktrina, nigawas man sila sa PBCM, unta makaambit sila sa pagkaon kay na sila sa PBCM. Nigawas man sila sa PBCM, unya, sa diyang paggawas nila sa PBCM, o magpadayon sila sa pagpakaon sa mga katawhan, unya ang pagkaon, dili mao ang pagkaon nga mao ang doktrina sa PBCM, di man mabusog ang mga tao to. Munang, haron mabusog ang mga tao nga ilang pakanuon, sa diyang migawa sila sa PBCM, kamato nila ang doktrina, ingon nga pagkaon, haron ipakaon ngadto sa mga tao. O di kawatan, kaya ang dunay authorize ka mo pakaon o mo pasabos doktrina ang PBCM lang. O dunay mo gamit ani mo na ingog kawatan. Higala nga singli kadusalik. Karon, nagisgot tagtag na, mga higalag mga kaigsunan, nga atong giuluhan ang Pinadayag City Unutris, nga ang maong tagna, natuman sa mga ministro sa PBCM. O katong susihon sa unang panahon sa mga nangalagad o Ginoo, Dios, labi na diha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Dever, ang mga tinunan ba ni Kristo? Kung sila silang pagpamatuod, nagbasi ba po sila og tagna sa mga kita sa atong panahon sa dapit sa Espiritu Santo, nagbasi usab kitag tagna, Brad Dever? Atong pagabasahon bro doon sa kini nga Biblia, unang hubad Cebuano sa King James Version. Then ang Pinadayag tawgon og bugna, ug ang Santiago tawgon og Hakubo. Ni atong pagabasahon bro doon sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 19, diin ang mga tinunan ni Ginoong Jesucristo, nagbasi po silang tagna bro doon. Okay. Ni atong pagabasahon nagaingon niini, ug nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Nga tungod niini kamo nagabuhat ug maayo sa nagamatngon kamo. Ingon sa usa ka suga nga nagadanag sa dapit nga mangitngit hangtod ang adlaw mubanag-banag
ug magasubang sa inyong mga kasing-kasing ang bituon sa kadlawon. Busa matinaw sa atong gisusi tungod kay ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nagbase magtagna sa mga nakasulat sa Biblia. Ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang kapanahon usab doon na pud sila gibatunan nga tagna. Sumala sa gibasa ni Brad Dever sa ikaduhang Pedro 1:19 sa Biblia nga unang hubad sa King James Version nga ang pinadayag tawgugbog na. Klaro kayo ang gisgutan, og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. So doon na sila pagbaton sa mga pulong sa tagna nga matud pa ni apostol nga si Pedro nga labi pang matino. Karon arita sa pagsusi mga higalag mga kaigsunan sa tagna nga among gibatunan usab nga diin gi-claim namo nga kami katumanan kining pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 3. Akong basahon pabor na kong Biblia mga higalag mga kaigsunan. Higala nga singli kadusalik sa pagsusi nining tagna og timan-an nato nga kun maggisgot og tagna mga higalag mga kaigsunan dili abilidad sa Biblia nga kun magtagna ibutang ang pangalan. Kaya kung ibutang ang pangalan, sayo na lang kayo sa pagsusi, di na kinahanglan nga muwali pa or musangyaw pa ang katumanan, kay mabasa naman sa Biblia ang katumanan. Mauna, nga kining tagna sa City 1:3, akong basahon para atong ipasabot na kining tagna natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa BBCM. Niya, basahon ako, pinadayag kapitulo 7, bersikulo 1, ngadto sa 3, gingon sa pagbayad. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, og na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta. Aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw. Og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Mupusa kog kadiyot sa di pa basahon ng 3. Sa kaganina sa bersikulo 1 atong ibalik, pag-display ang bersikulo 1, nagisgot og dunay upat ka manulunda nga nagtindog sa upat ka tumoy sa yuta. Unya kining upat ka manulunda dunay pagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin daw nga muhuyop sa yuta sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya sa dos dayon napoy nakita usab nga laing manulunda. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios kabalo man tang timbre mao man tong Espiritu Santo. Kining usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw nagdala sa timbre nga ang timbre mao tong Espiritu Santo nga giwali nga maayong balita nga gingon nga timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan katong usa ka manulunda, ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat. So, doon na din sila kagahom nga gihatag sa Dios kining upat ka manulunda nga gisinggitan sa usa ka manulunda nga ang kagahom nga gihatag kanila mao daw ni ang pagpangdaot sa yuta ug sa dagat. Sa 3 nga nag-ingon kanila katong usa ka manulunda, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Sa ato pa, dili sa 3 nga atong gibasa, doon na kauban kining usa ka manulunda. Sa diyang pagsinggit niya sa upat ka manulunda, iyang gisinggit nga dili usa daw pagdagmalan ang gingon nga mga yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo na, so tanay kauban siya. Katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Sa ito ba, kining usa ka manulunda, may pagahimuon nga pagpanimbre, may kauban siya nga pagpanimbre. Mo ni iyang gisinggit dito sa upat ka manulunda nga nagkupot sa upat ka hangin. Nga dili sa dagmalan, kay naapay bulaton sa pagpanimbre, nga ang pagpanimbre, gisusin na nato, timbre sa Espiritu Santo, nga dunay maayong balita alang sa pagluwas. Unsang matanga sa maayong balita sa pagluwas, maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Higala nga singli kadusalik og sa tudlo ni Master dili kanamo mga higalag mga kaigsunan. Kining upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta, mao kini ang mga sinugos nasod o sinugo o leader nis mga nasod. Unya kining manulunda managlahi ni sila gimbuhaton. Kay kining upat ka mga manulunda sa pagtudlo ni Master diya kang rebellion og gitudlo usab diri kanamo mga sinugo o leader sa mga nason. Unya may usapod ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw nga muni ni singgit ngadto sa upat ka manulunda
nga dili sila modagmal hangtod daw nga dunay pagpanimbre. Pag-ingon nga among katimbrihan may kauban kining usa ka manulunda nga motimbre, ang pagtimbre mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa Espiritu Santo. Kaya kining pagsinggit dili ni literal nga mosinggit ning usa ka manulunda ngadto sa mga upat ka manulunda nga sa ato nang giingon mga sinugo leaders nasod. Kaya kining singgit god mao kini ang paagis pagwali. Ako lang i-summarize, mabasa nato sa Hunas Kapitulo 1, versikulo 1 ug 2, o Hunas Kapitulo 3, versikulo 1 ug 2, nga ang pagsinggit maong pagwali. Sa ato pa, ang bulaton sa pagsinggit ni usa ka manulunda nga may kauban, nga singgitan nila ang upat ka manulunda, mao ni ang pagwali sa maayong balita, alang sa pagluwas, nga mao ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nagkaroon, Brother Nan, atong susiyon, kung mag-iskot tag manulunda, duha ka matang, manulunda nga langit nun, kanang mga espirituhanon, langit, manulunda nga tawhanon. Atong susyon, una, Brother Nan, sa Biblia, doon na ba kita'y mabasa nga nagdiskot og manulunda, pero kini nga mga manulunda, espirituhanon nga kahimtang. Na, Brother Ron, atong pagkabasahon, sa Hebrewhanon, Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod sa 14 ang atong pagbasa. Apan kinsabang manulunda ang iyang giingnan. Lumingkod ka sa akong tuhangtod ang imong mga kaaway, mahimo kunang tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon? Busa mao ni ang matin-aw sa atong gisusi mahitungod sa manulunda nga duha ka matang ang manulunda nga espiritu nga kahimtang mao tong gibasa ni Brother Nan ang Hebrewhanon Kapitulo 1 versikulo 13 ug 14 o sa punto din nga katong mga manulunda nasa 14 dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga mga sulugoon. Og ang pagpuriba na to, Brother, sa Biblia nga duha gyud kamatang ang manulunda, dunay manulunda nga tawhanon nga niya siyuta og dunay poy gingog manulunda nga gingog mga espirituhanon sa gibasa na ni Brother Nan, gibasa sa Hebrewhanon Kapitulo 1, 13 ug 14. Nabagitay puriba sa Biblia, Brother, nga nagisgot nga kining manulunda, mamuning angel sa English. Tinuod. Unya mao na pud ni mga mensahero nga gihatag nga dunay mga manulunda or angel nga tawhanon ug dunay poy mga espirituhanon. Ni atong pagkabasahon sa kini nga Biblia, Bradron, The Voice Bible, step into the story of Scripture. Naimo na poy ako Brother, no niya kay haron ipagpakita ni nga ang mga original nga mga ministro nagkupot gyud nining mga version sa Biblia. Ni atong pagkabasahon, Bradron, sa Hebrews chapter 1, natay makita nga notes dinhi, punto lang atong pagkabasahon. Ingon niini ang atong mabasa na gaingon. The word angel literally means messenger, and it can refer to either a human being or a heavenly being. Bisag gyalta po to batong hubaron sa Cebuano nagaingon ini. Ang pulo nga anghel literal nga nagkahulugang mensahero ug kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. Okay, so matin-aw kayo mga igalag magagsun ang gisusi nato kung magisgot tag manulunda or anghel, literally messenger o mensahero, gihipayag sa gibasa ni Brad Dever nga kini siya nagkahulugag mensahero kining pulong nga anghel o kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. So manulunda or anghel magtumong pwede sa tao, pwede pod sa langit nung binuhat katong mga espiritu sa gibasa kaganina ni Brad Hernan, Hebrewhanon 1:13-14. Busa kining pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 3, ang mga manulunda nga gisgutan dinhi dili mga espirituhanon nga kahimtang. Tawhanon kay kining upat ka manulunda sa ako nang gikaingon sa tudlo ni Master diri kanamo, mga sinugo o leader kinis mga nasod ato kining mapuriba karon nga ang Biblia nagisgot og mga sinugo sa nasod. Unya kining usa ka manulunda nga mikayab sa silangan sa adlaw nga gisinggitan niya nga ang pagsinggit mo na ng pagwali nga dili daw dagmala na ning upat ka mga manulunda o sinugo o leader sa nasod ang yuta o kakahuyan kay doon na pa'y pagpanimbre nga pagabuhaton nining manulunda nga may kauban. Manulunda or angel nga tawhanon ang kahimtang. Sa buluhaton sa pagsangyaw kini sa maayong balita kay ang pagpanimbre mauman ang pagsangyaw o pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nakaroon arita sa pagsusi sa Biblia, Brad Hernan, kay ang manulunda may tawhanon man ug may langit non man. Ang itong mga langit non o mga espirituhanon mo itong mga sulugoon usab to sa Dios sila sa pagpahayag sa Biblia. Arita sa pagsusi sa manulunda nga tawhanon. Nabat kitay mapuribas Biblia nga dunay tao nga gingog manulunda pero tao nga kahimtang Brad Hernan sumala sa Biblia.
Na bradron, basahon ta ang unang hubad Cebuano sa King James Version. Mao kini bradron atong mabasa dinhi sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasa. Ug sa milakaw kini sila misugod si Jesus sa pag-ingon sa katawhan na haptungod kang Juan. Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan? Usaba ka bagakay nga hapay-hapay sa hangin. Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usaba ka tawo nga nagsulob og mga panapton nga hamili. Ania karon ang mga dagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usaba kang manalagna. Oo, nagaingon ako kaninyo, ug labaw pa kay sa manalagna. Siya mao ang hingtungdan sa nahasulat, ani karon akong gisugo ang akong manulunda sa tubangan sa imong naong nga nagaandam sa imong dalan sa tubangan mo. Mao kana bradron. Kung mao mga higalag makigsunan natong gisusi mahitungod sa manulunda nga tawhanog kahimtang kay sa ato nang gi-explain Brad Dever, Brad Hernan ug Brad Marcial magisgot og manulunda di man kay espirituhanon lang nga kahimtang. Dunay tawhanon og ang prueba gibasa ni Brad Hernan mahitungod kang Juan Bautista sa dihang ang atong Ginoong Jesucristo misugod sa pag-ingon sa katawan mahitungod kang Juan nga Bautista kini nasa bersikulo 7 sa kapitulo 11 sa Mateo sa bugna nga Biblia gibasa ni Brad Hernan. Unya sa bersikulo 9 atong basahon sa bersikulo 9 na dinigisgutan nga unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw kay mao malagi tong gisgutan sa ibabaw mahitungod kang Juan nga Bautista. Usaba ka manalagna, referado lugar ni nga ngadto kang Juan Bautista. Oo, nagaingon ako kaninyo og labaw pa kaysa manalagna, lugar gipasabot ni Ginoong Hesus si Juan nga Bautista nga labaw pa daw kini kuno siya sa manalagna. Sa 10 dayon giingon siya tumbok kini kang Juan Bautista. Mao ang hingtungdan sa nasulat aniya karon akong gisugo ang akong manulunda sa tubangan sa imong naong nga magaandam sa imong dalan sa tubangan mo. Busa matin-aw kay mga higalag mga kaigsunan. Higala nga singli kadusalik nga si Juan nga Bautista usa man ni katawo nga sumala sa gibasa sa Biblia gitawag manulunda or anghel or mensahero o messenger. Sa ato ba matinaw nga dili kay ang manulunda address lang gyud sa mga espiritu nga kahimtang sumala sa nakasulat sa Biblia. O kining upat ka manulunda sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 ug 3 mga higalag mga kaigsunan sa amon ang gikaingon mga sinugo o leader sa nasod. Karon Brad Marcel, susyo na to sa Biblia na bagi mabasa nga dunay mga sinugo sa nasod sumala sa Biblia, Brad Marcel? Oo, Bradon, dinhi sa nakasulat sa Isaiah kapitulo 14 bersikulo 32. Mo kini ang nakapayag sa Biblia. Busa unsa man unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod nga gitukod ni Jehova ang Sion o kaniya ang ginasakit sa iyang katawhan anha budangop. Kung mao matinaw sa gibasa ni Brad Marcel gisusi nato kung duna bagyo gipahayag ang Biblia mahitungod sa mga sinugo sa nasod. Gibasa ang Isaiah 14:32 sa pagprueba, matud ba unsa man unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod. So doon nagi mga sinugo sa nasod. Higala nga singli kadusalik. Unya atong susyon Brad Dever kining mga sinugo sa nasod kay mao maning gisgutan nga mga leader sa nasod, sinugo o leader sa nasod. Unsa ba ang gipakita sa Biblia mahitungod nining mga sinugo sa nasod nga kining mga sinugo mao kining gisgutan sa Pinadayag City 1:3 nga mga manulunda, upat ka mga manulunda nga gisgutan sa Biblia ug atong gipahayag tungod sa tudlo ni Master kining mga manulunda nga upat mao kini ang mga sinugo o leader sa nasod. Unsa ba ang gipakita sa Biblia mahitungod nining mga sinugo sa nasod? Magadala na sa paggubat bradon. Dinhi nato pagabasahon sa Jeremias kapitulo 49 bersikulo 14 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi ako nakadungog og mga balita gikan kang Jehova ug usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon managtigom kamo ug umadto kamo batok kaniya ug manindog sa panggubatan. So kini ang mga sinugos nasod sa gisusi nato kung sa pay gidugang paghulagway sa Biblia, kini ang mga sinugos nasod. Ang gibasa ni Brad Dever ang Jeremias 49:14
Matud pa ako nakadungog og mga balita gikan kang Hiuba og usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon, managtigom kamo og umadto kamo batok kaniya og manindog sa panggubatan. Doon na day pagpanindog sa panggubatan kining gitawag nga mga sinugo sa nasod. Sa to pa kay manindog sa panggubatan, mag-lead ay ni. Leader ni siya sa panahon unyas gubat. Kining gitawag nga mga sinugo sa nasod sumala sa nabasa sa Biblia. Og kay nagisgot gubat nga dunay mutindog umulid sa gubat. Inatural nga doon na gid po'y mga kasundaluhan kay di man pwede nga kung dunay mulid sa panggubatan way mga sundalo nga makauban ining mag-leader para sa panggubatan. Sa Biblia, brother, nandun na may gisgutan po nga mga kasundaluhan. Isip kining mga kasundaluhan na ani sila ga sunod o nagmando niini nga mga sinugo sa nasod nga mao nang gitawag og leader kay mutindog gud sa panggubatan ni mag-lead sa panggubatan kini mga sinugo. Dinagi mga kasundaluhan, brother, na Bradron din. asa ang prueba sa Biblia nga dunay mga kasundaluhan nga gisgutan. Atong pamatud-an Bradron sa Isayas kapitulo 34 bersikulo 1 hangtod sa 2 ang atong pagabasahon. Dumuol kamo kamong mga nasod aron sa pagpamati. Og patalinghog kamo nga mga katawhan, padungga ang yuta ug ang pagkapuno niya na ang kalibutan ug ang tanan nga mga butang nga magagula gikan niini kay si Hiuba adunay kasilag batok sa tanang mga nasod ug kaligutgot batok sa tanan nilang panon sa kasundaluhan. Iyang gilaglagayod sila, iyang gitugyan sila sa ihawan. Mao kana Bradon doon na kitay nabasa nga kasundaluhan. Klaro kay mga higalag magigsunan tungod kay dunay mga sinugos nasod nga mag-leader ni sila para sa panggubatan kay manindog man sa panggubatan kining mga gitawag og sinugos nasod. Di dunay gyud mga kasundaluhan. Kay matinaw kay dinhi sa gibasa ni Brad Hernan sa Isaias 34:1 ug 2. Dumuol kamo kamong mga nasod aron sa pagpamati. So dunay ipagpamati nga mga nasod. Nga kanang mga nasura dunay nag-lead ana, dunay mga nangulo ni ana. Sa 2 dayon kay Hiuba adunay kasilag batok sa tanang mga nasod. Doon na po day kasilag ang Dios daw sa tanang mga nasod. O kaligot-got batok sa tanan nilang panon sa kasundaluhan. Doon na po'y pagligot-got ang Dios sa mga panon sa kasundaluhan. Og iyang gilaglag, naman diyaw, og iyang gilaglag, gayod sila, iyang gitugyan sila ihawan. Kining pagtugyan sa ihawan, kay mao naman niya unya ang paglaglag sa mga tao, pag-abot unya, niya nang gisgutan nga gubat nga dunay mutindog, niya nang maong gubat. Pero kining gubat, mga higalag magigsunan, higala nga singli kadusalik, din dunay mo leader, niya doon na po yung mga kasundaluhan. Tungod kay, sa pagtagnas, Biblia, ingon nga gipugnan pa man ni sa upat ka manulunda, nga gisusi na tong upat ka manulunda, mga sinugos, nasod man na, mga leader. Kontrolados Dios, mga higalag magigsunan pa ni. Kaya di pa man ni, diha-diha, kaya na pa man lagi buluhaton nga pagabuhaton sa mga manulunda, nga muhimo sa pagpanimbre. Ang pagpanimbre mo, ang pagmantalas, may balita, pinagi sa Espiritu Santo. Nganong dili pa ni, dayon diha-diha, sinati na to, although, ang mga kanasuran karon nanay pag-prepare na sa mga puwersa kay ubang mga nasod, nangandam naman kay isig-iya na malaghimo sa mga powerful nga mga kahimanan sa igugubat. Kaya naman kayo nakalatid sa Biblia nga palaboton nga gubat. Nganong gipahayag namo, unako nga kontrolado ang gubat sa Dios. Kaya Dios man ani may magbuot kanus abuhian kini nga matuman kining gitawag nga ikatulong gubat. Tungod kay magisgot ta gubat, ang gubat ang tag-iya niini mao ang Dios. Hay ang prueba sa Biblia, Brad Marcial, nga ang tag-iya sa gubat mao ang Dios. Nya Brad Bron atong lamang pagbasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 15. Og siya miingon, pamati kamo tibuok Huda og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem. Og ikaw hari sapat kini mo ang gipamulong ni Hiuba kanimo, ayaw kamo kahadlok ni magmaluyak tungod ni ining dakong panon, kay ang gubat dili inyo kun dili iya sa Dios. Busa matinaw kayo mga higalag mga kigsunan, higala nga singli kadusali kung magisgot na gubat, ang gubat iya sa Dios. Unya dunay pagpugong pa ang mga leader o mga sinugo sa nasod niana tungod kay doon na pa'y buluhaton sa pagpanimbre o pagpamatik
nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Mao man ni ang gipasiatab sa dapit sa PEDM nga ang mga tao nga nakadungog nila nakaingon nga, uy, ninduta swali. Mao pa daw kuno ang ilang pagkadungog. Saba diha nga kining maong pagpamatik o pagpanimbre 1967 pa. Wa pa si Macarayo mahimong magwali, wa pa si Bradroni mahimong magwali o kami nga inyong gipatalinghugan naana ang pagpanimbre o pagpamatik, naana po silang reverence sa una sa pagwali mahitungod niining paalabuton nga gubat nga sa pagkakaroon doon na pa'y pagpugong lagi sa kunang gikayon, kontrol pa sa Dios kana kaya ang Dios may mo tag-iyas gubat. Karon balikan ta ang Pinadayag City 1 ug 3 mga galag mga kaigsunan sa gibasa ko kaganina ingon nga tagna nga ang katumanan niya sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Balikan ta pagbasa ang Pinadayag City, uno adto sa bersikulo 3 ang pagbasa gingon sa pagbayad. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silingan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Timanantang ang timbre mao ni ang timbre nga Espiritu Santo. Unya giwali kining maayong balita sa Espiritu Santo ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ng upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Karon susiyon nato, mahitungod nining upat ka manulunda mga higalag mga kaigsunan, higala nga singli kadusali nga gisgutan sa Pinadayag City 1 nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o bisan unsa nga kahoy niini. Ini ding upat ka manulunda nga sa ato nang nasusi mga sinugo o leaders naso nagpugong ni sa hangin upat ka hangin pod kay upat man ka kanto lagi. Gisgutan pod upat ka manulunda ni nagkupot pod sila upat ka hangin. Haron daw walay hangin nga muhuyop sa yuta o dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Karon brother susihon nato unsang matanga kini sa hangin nga gikuptan o gipugnan pa kini sa upat ka manulunda o sinugo sa Dios o leader sa mga nasod. Unsa ang gihulagway mahitungod nining hangin kung atong ibase sa Biblia, Brad Dever, nga kini gipugnan pa sa upat ka mga manulunda nga mauna ang mga sinugo sa nasod o mga leader sa mga nasod. Unsa nga mata nga hangin bradon ang atong tubag ni ana, mainit nga hangin ug makusog nga hangin na siya bradon. Sa ato pa di ni ordinaryong hangin o di ni literal nga hangin nga atong basinati dining ato ang panahon karon nga ma-feel nato nga may hangin kay matud pa nimo Brother Dever, mainit na ini nga hangin. Niat dinhi sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12 ingon niini ang nakapahayag. Niadtong panahona igaingon niining katawhan ug sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod sa kahitasan didto sa kamingawan ngadto sa anak nga babay sa akong katawhan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Ang usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita moabot tungod kanako karon mamulong usab ako og paghukom batok kanila. Sa ato pa nasusi nato Brother Dever sa gibasa nimo kay ato manggisusi kining upat ka hangin nga gipugngan sa upat ka manulunda o sinugo sa Dios sa mga nasod. Nagisgot ang balaang kasulatan og usa ka mainit nga hangin gikan sa walay sulod nga kahitasan. Unya kining gisgutan nga mainit nga hangin matud pa giulagway usab nga usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita moabot tungod kanako so mabutay gid ning giingon nga kusog nga hangin nga gisgutag mainit. So dili day ni ordinaryo. Sa laktod nagdanig katalagman kining hangin nga mainit mga igalag mga kaigsunan sumala sa pagpahayag sa Biblia. Og inig abot aning hangin nga mainit Brother Dever sa gibasa mo nga matud pa sa pagpahayag sa 11 usa ka mainit nga hangin unya nasa bersikulo 12 makusog nga hangin. Unsa ang makita sa dihang moabot kining makusog o mainit nga hangin Brother Dever sumala sa Biblia? Ni ato pagabasahon makita ang mga karo ni ana bradon nga gihulagway kana og alimpulos. Ang kabayo nga gihulagway og matulin pas agila.
mo kana ang atong makita bra doon atong pagabasa ni padayon lang nato kay ang gibasa nato ganan Jeremias 4:11 ug 12 ipadayon lang nato sa bersikulo 13 ingon ini ang nakapahayag ani karon siya moani ingon sa mga panganod ug ang iyang mga karo mahisama sa alimpulos ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila alaot kita kay kita nangagunob. Mga higalag mga kaigsunan, higala nga singli kadosalig, usa ka makuyaw kini nga palabuton nga gihulagway sa Biblia mga higalag mga kaigsunan mahitungod dining hangin nga gipugngan sa upat ka mga manulunda o sinugo o leader sa nasod. Kay kining hangina mainit kani, unya kusog kining hangina, unya inig abot ni ini dunay makita nga giingog mga kabayo nga matulin sa mas agila unya naapod gisgutan nga mga karo nga mahisamas alimpulos. Kining karo nga gingog alimpulos kay kanang alimpulos hangin man na nga nagtuyok. Diba pagka na alimpulos. Kasagaran sa mga alimpulos makita kandang na mga panahon nga kusog kay hangin. Diulaggoy ang karo nga samas alimpulos inig abot ni ining hangin nga mainit nga kusog ning hangina. Ang gipasabot niini mahigalag mga kaigsunan kay katalagman gubat ra baning hangin nga gipasabot niini. Kining mga karo nga daw alimpulos mao kini sa katumanan mga tangki digira. Sa panahon nga maggubat. Kaya ang tangki digira tanawa ganina, di ba magtuyok-tuyok na siya. Ha? Unya kining gulaggoy dayon nga mga kabayo nga matulin pa kay sa agila, dili literal nga kabayo. Ngano man matulin pa sa mas agila nya asa man ang agila kung makakita tag agila na manas kawanangan naglupad dito kawanangan wa mo ta kita kabayo nga mulupad bro wala unya na dito gipakasama siya agila matulin pas agila kining kabayo so to pa di gid ni literal nga kabayo unya sa paghubad sa katumanan niini kini unyang mga kabayo nga matulin kay sa mga ila mga kuan kini mga eroplano kining igugubat mga warplanes. Unya kadtong mga karo nga ingog alimpulos mao kana ang mga tangki digira. Ha? Na makita inig abot unya nining gisgutang hangin nga mainit. Di lagi na siya ordinaryong hangin kay ang ordinaryong hangin mao man na ang magamit nato panahon nga magtahop ta nya daan gihulaggoy dinhi sa Biblia nga kanang hangina dili man daw na para sa pagtahop ni sa paglinis kay init gud nga hangin. Unya kauban niya ng init nga hangin nga muabot na kusog kaayo na ang mga karo nga daw alimpulos nga mao nang mga tangki digira kabayo nga matulin pas agila mga warplanes mga fighter jet or unsa pa dinha nga mga igugubat nga na makita sa kahanginan mga higalag mga kaigsunan mao ning gi pahayag sa mga manulunda nga nagasinggit sa upat ka mga manulunda nga dili usa nila pagdagmalan kay nagpugong ni sila hangin. Sa pa ang hangin mo distract man na, mo destroy man na. Kay mainit na, kusog na ay mga karo nga daw alimpulos unya kabayo nga matulin agila sa amon ang gikaingon igugubat kini nga mga kahimanan. Tangki digira o kining mga warplanes o mga fighter jet o mga eroplanong igugubat. Gani makita nato sa illustration mga higalag mga kaigsunan ang tangki digira nga ingon gyud sa alimpulos kay magtuyok-tuyok man pero naa ni sa yuta unya sama pod sa mga warplanes pod nga sa paghulagway sa Biblia mga kabayo nga matulin pas agila naman sa kawanangan na ato makita ang illustration gani Brother Hernan Brother Marcial ato ipakita kuwatag sample ingon nga atong illustrate kining gubat nga dunay mga tangki digira ug mga warplanes. At 8 a.m. on the 28th of February 1991, its stunningly successful 100-hour ground war havoc on what was then the fourth largest army in the world, and accurate laser-guided became the devastating symbols of the combat power. Sa gubat nga din makita ang mga tangki digira nga pagmutuyok kay naman na siya buka nga mo'y mo tira sa kalaban kanang buka na si ibabaw inigtuyok ka na itunong tong buka mo nang magtuyok-tuyok ang tangki digira mo naghulagway sa Biblia karo nga ingon sa alimpulos unya kabayo nga matulin pa sa agila kanang nang lupad sa kawanangan kay ang agila mulupad man na naman sa kawanangan
Giulagway ka na nga mga fighter plane or mga warplanes, air cavalry, mga higalag mga kaigsunan. Higalang singli kadusalik. Unya ang pagdugang sa pagpruiba nga kining mga karo nga giulagag ingog mga alimpulos brother na kini sa yuta nga gadagan kini sa mga halapad nga kadalanan. Asa ang pruiba nga kining mga karo nagdagan kini sa mga halapad nga dalan sumala sa Biblia brother na. Ang priba bradron sumala sa Biblia basahon ta sa Nahum kapitulo 2 bersikulo 4 mo kini ang atong mabasa. Ang mga karo na nagpatulin sa kadalanan sila na nagdalagan ngadto nganhi sa halapad nga mga dalan ang panagway nila sama sa mga sulo lugar nagsiga lugar ang ilang mga panagway bradron. Sila nanalagan sama sa mga kilat. Di matinaw kayo sa pagsusi na to mahitungod sa mga karo nga ingon sa alimpulos nga nagadalagan dahil ni sila sa mga halapad nga dalan. Unya ang panagway sama sa mga sulo kay na may suga ka ng mga headlight. Mga headlights, Magdagag mga bii, magsiga man ang ilang mga headlight, ingon nga may mga sulo. Unya gingon nga sila nanalagan sama mga kilat kay kanang kilat bitaw inig kilat ana. Kita man nimo ang siga or light sa kilat. Mao na gihulagway sa mga karo mga higalag mga kaigsunan ingon nga alimpulos nga sa pagpatinaw sa Biblia mao nang mga tangkidigira nga igugubat mga higalag mga kaigsunan sumala sa Biblia. Diya sa ato pa gira ang ipasabot nga hangin nga mainit nga gipugnan sa upat ka manulunda o sinugos nasod o leaders nasod. Unya na ang mga tangkidigira o mga warplanes ato ba mo destroy or mo distract gini siya mga higalag mga kaigsunan kung mahitabo ng maong gumat. Na tinuod ba gyud Brad Dever nga pag-abot unya nining panahon na dunay mga lumpag inig moabot na ang maong hangin nga mainit nga dunay mga karo nga gingog alimpulos ug mga kabayo nga gingog matulin sa agila nga sa atong gi-explain nining atong mga pagtuon mao kining tangkidigira ug mga warplanes inig abot na naabagyod gihulagway sa Biblia nga doon nagyoy mga gunob ug mga lumpag labi na kining mga gitawag balong-balong sumala sa Biblia, Brother Dever? Niya ato pagabasahon din sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 19 hangtod 20 ingon ining nakapayag. Sa to pa imong ipadayon kag gibasa mo ko ganina ang Jeremias 4:11 ngadto sa 13 nga nagisgot og mainit nga hangin unya pag-abot niya ng mainit nga hangin Brother Dever makita ang mga karo nga daw alimpulos unya kabayo nga matulin pa sa agila nga sa ato nang gisusi mo distract muguba ginag mugunog gina. Niya ato pagabasahon kung si resulta niini matud pa dinhi ang akong kaguol gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing ang akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako dili ko nakapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw nakadungog o kalagko sa tingog sa trompeta ang paggubok alang sa gubat pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag maoy gisinggit kay ang tibuok nga yuta nalaglag sa kalit ang akong mga balong-balong nangalumpag ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlo. So madestroy gid ay ang mga balong-balong niya ng mga panahon na mga higalag mga gagsunan inig abot unya ana nga katalagman. Katalagman man na. Gubat nga kanang hangin nga gipugnan sa upat ka mga leader sa nasod mga higalag mga kaigsunan gubat na. Unya mo distract na mo destroy na mga guba mga gunob ang mga unsay mga igo niya na. Ang mga balong-balong mga lungpag ug ang mga tabil sa usa lamang kagutlo tiyaw mo na. Gingon lag usa kagutlo sa diyang magsugod na ang maong katalagman nga maong gubat mga higalag mga kaigsunan. Natong ipakita. Kinang giingog hangin nga mainit gubat yod kaysa panahon sa giras Iraq. Gitawag kato ang gira nga Operation of the Desert Storm. Gubat sa Iraq ba Brother Dever? Sa ito ba kung magisgot og storm, na may hangin na. Bagyo. Bitang storm, wala man na, address man na sa bagyo. Nay hangin, pero ang bagyo, dili lang dili tubig. Di man init, dalag tubig. Depende po sa bagyo. Kaya may bagyo nga kusog hangin, nga may tubig. Tapoy bagyo nga kusog ang tubig, hinay po ng hangin. Ulan. So, takdo sa Biblia sa gingon nato nga kining mainit nga hangin, gubat ang gipasabot niini. Kaysa gubat
kaniadtos Iraq mga higalag mga kaigsunan gitawag kadto og Operation Desert Storm. Atong ipakita Brother Dever. Sample ang illustration movie. Yeah. But Bush insists in the Gulf. President Bush ordered Operation Desert Storm, the air campaign, to begin. The missiles navigated themselves. Control miles to soften up the advanced northeast across thousands of coalition to their use of the new Globe GPS technology. Nga illustration sa gubat sa Iraq nga diin ang presidente sa Amerika dinhi mao si George Bush. Din ang presidente po o hari sa Iraq niining panahon na Brother si Saddam Hussein. Saddam Hussein. Gitawag og Operation Desert Storm. Og ang storm di lang day paras bagyo nga hangin nga magdalag tubig. Tinuod. Address po din na mga higalag makigsunan sa gubat. So mauna diha ang giulagway sa Biblia nga ang pinadayag City 1 ug 3 mga higalag makigsunan. Higala nga singli kadusalik nga dunay upat ka manulunda nga ang upat ka manulunda mao nang mga sinugos nasod o leaders nasod nagpugong sa upat ka hangin nga ang hangin nga giulagway sa Biblia mainit na nga may mga karong makita niya na nga daw alimpulos nga mao nang tangki digira napoy makita niya na nga mga kabayo nga matulin pa sa agila mao nang mga warplanes gubat ang mahitabo magunob dayon ang mga balong-balong takdo nga ang gubat ingon nga hangin tungod sa gubat sa Iraq nga gitawag Operation Desert Storms. Di bagyo o gubat lang. Unya lain pa ang pakita na to nga illustration may tungod sa gitawag air cavalry. Brad Dever, atong ipakita. Okay. The Vietnam War was a significant milestone in the large-scale use of helicopters in combat operations. During this period, the United States helicopter forces were divided into two distinct categories, assault helicopters and air cavalry. Each of these units performed slightly different functions, making essential contributions to the conduct of operations. Kining gitawag og air cavalry, mao man gitawag ay military unit that uses aircraft to transport infantry. Mga gamitonon sa mga military kana nga mga aircraft nga panahon sa gubat dito kawanangan na sila maglupad-lupad. Makita na to sa gipakita na to nga illustration sa gubat mga galag mga kaigsunan. Unya kining manulunda nga upat nga nagpugong sa hangin nga ang hangin ato nang nasusi nga gubat unya ang mga manulunda mga sinugo sa Dios sa mga nasod mga leader na sa mga nasod mga galag mga kaigsunan dili pa na sila mo buhay kay gipugngan pa kay naapay buluhaton lagi sa pagpamatik sa pagpanimbre mo ni gibuhat karon sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM original dili kay dito sa PDM kami maoy nagpahibalo sa tudlo ni Master nga si dili pa moabot ang katalagman nga gumat nga mo'y mulumpag sa mga balong-balong muhimo usa sa pagpanimbre o pagpamatik nga ang patik o timbre Espiritu Santo sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa Espiritu Santo mudawat og mutuo sa maayong balita sa unsang matang sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo mo gibuhat sa mga ministro diri original dili kay dadon dito speakers nya mingon sila nay tinuod no diri lamang ang tinuod unya sa sulti ni Master kining upat ka mga powerful nga mga nasod sa tibok kalibutan mao kini ang Russia, America, Great Britain ug China atong ipakita gani ang mga flag nila Brother atong i-display upat ka kadagkuan sa nasod o manulunda kay mao man atong gihubad nga kanang manulunda mao man ang mga kadagkuan o leader sa mga nasod Brother gitawag mga sinugo na ang Russia, na ang Amerika, na ang Great Britain ug na ang China. Actually sa kasaysayan kining China wala pa ni mabilong sa upat kadagko nga mga powerful nga nasod. Pero karong panahon na dili na to ikalibot kay ang China grabe nga pagka powerful na kay gid ang China in terms sa mga unsa nga mga kagamitan na sila igugubat na pod na sila. So hinaut mga kaigsunan higala nga singli kadusalik tungod kay napupos man ang atong oras atong ipadayon ang pag hisgot niini ingon nga buluhaton sa mga matuod nga mga katawhan sa dapit sa pagtulunan sa BBC ingon nga katumanan
sa City 13 sa Pinadayag nga magahimo sa pagpanimbre tungod kay naapay pagpugong ang mga leader sa dagko nga mga nasod nga gipugngan tong hangin nga ang hangin mainit, gubat ang gipasabot. Gubat na mao na ikatulong gubat. Ikatulong o malabot. gubat. So ato niya nang sumpayan nga ang Biblia nagisgot og ikatulong katalagman, ikatulong tunglo, ikatulong kaalautan. So sundi lang ninyo mga higalag mga kaigsunan, higala nga singli kadusali para inyong may baluhan nga ang tinuod nga nagapanimbre sa dili pamabot ang kasakitan dinhi lamang sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Napupos na nga itong oras kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Iunyo Sr. o sa katimbang ni Master nga mo'y nagdumala sa PBCM nga mo'y sinaligan o kasaligan ang Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio Kiniyang Yugison, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kauban usab sa mga ministro o evangelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. Kinigsoon, Brother Marcial De Leon. Kiniusab ang inyong igsoon evangelista Brother Hernaldo Pipi. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.